Update sa eleksyon sa Mandaue, wala ang panga ni kanhi Mandaue City Mayor Jonas Cortez sa template sa mga balota nga gipagawa sa Commission on Elections. Apan malaumon gihapon ang iyang kampo nga matugutan kini sa Korte Suprema nga makadagan. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa website sa Commission on Elections, gipost sukad kagahapon ang mga ballot face templates. Kini na ang itsura sa mga balota sa eleksyon nga mao'y gitrabaho na aron maimprinta. Ma-search na dinhi ang mga balota sa tanan nga mga lugar sa nasod. Sa pagsusinamo sa balota para sa dakbayan sa Mandaue, sa posisyon pagkamayor, tulo ang pangan nga nakabutang. Sa independyente nga si Joe Cortez, Jongki Uano sa Partidong Lakas ug laing independent candidate nga si Jepin Requerme. Wala nakabutang ang pangan ni kanhi Mayor Jonas Cortez nga kahinumduman gikanselar ang COC sa COMELEC ug mi-issue na og Certificate of Finality. Hinuon sa website, nakabutang ang disclaimer nila labi na sa mga kaso sa mga kandidato nga pending pa. The ballot face templates are without prejudice to the decision/resolution of the Commission in cases that are still pending for its consideration which may affect the list of candidates. Gipanghinaot sa kampo ni Cortez nga mabag-o pa ang listahan ug mapuno ang iyang pangan. Kung modesisyon ang Korte Suprema ug dunggon ang ilang gipasakang mosyon aron makadagan ang kanhi mayor. And even if di kita kaabot kay maprinta na ang balota, we are also hopeful based on the pronouncement of COMELEC that even if ilan na lang ka days, then they will comply if naay mo gawas nga status quo ante order or TRO by the Supreme Court. They will still find a way to comply. Sa statement atul sa pagsugod na sa printing sa mga balota, mato ni COMELEC Chairman George Garcia, mutuman sila sa unsa may kamanduan sa Korte Suprema. Basta yung kandidato, ang desisyon sa kanya, final and executory, wala ang pangalan sa balota. Kung sakali mang may aksyon ang Korte Suprema later, then the COMELEC will find a way to comply with the decision or order of the Supreme Court. Nico Sereno, Balitang Bisdak.